Kalabas ba? Kalabas kung ano nga ni para magtugna nga bagong habwa sa fishport. Pa. Mani, ano mani? Fresh. Dugaya katubag. Uy. Ano, vibrate akong cellphone. Hello. Isa ni. Sir Alan ini mo. Si Sir Alan. Katubang gi-text ako nimo gabi eh. Oo, sir. Itong text ni mo gabi Ay, mo unjo ko ninyong endorser? Oh, ikaw Jud. Kabaw na ka. Ikaw ba ang pinakagwapa o pinakahungot og bogan? Hala no, ka-perfect ba yan nimo, oy? Kapaswerte pa ninyo, sir. Ay, mao gani, ikaw nga mong ikaw ang endorser. Kayahay ba sa inyong kumpanya? Ay, oo, oy, hayahay mo lang. Ako, Jod. Randolph, ikaw na Jud lagi. Nagmeeting na mi ganiya sa opisina. Yon nya, naka-desisyon na mi. Nga ikaw Jud ang among pilion. Final na to siya. Na, ako kapag kayo mga naghalin ba? Inyong sales, anak. Ina po na, mabang-bang. Ay Randolph, ayaw ka balaka kay dako kag madawat. Dako ang among i-offer sa imuha. Ayaw ka balaka ana. Ako, Jod. Salamat kay ano nga offer. Salamat. Kabalo ko, mga social na po kayo ng mga produkto ipa-endorse sa kuha. Kabalo na ko, ana. Ay siyempre Randolph, gwapa baya kayo ka. You know na perfect kay ka para namo. Sumo na nga, pahibaw na ka namo sa product. Sama day na, sir. Kuan ka ng tawas. Tawas? Ano, unsa naman mo, sir? Nakaminas mo. Baho di ko ilo? Ha? Wala. Wala ko iningon na naman. Wala dyan ko. Ikaw ba ang pinakahumot og ilok? You know na perfect kayo ka. Ilok pa lang himudaan. Ako lang maluoy. So bali ako ang kanang murag pinaka naihumot nga ilok sa Pilipinas. Bantog di ay ako. Okay. Sige. Napailain ka Unsa pa, sir? Liniment oil o ka na Non-liniment oil o pao di arko. pau di arko? Ano, sir? Di ba pang tigulang man, Tiguang naman kag naong. Pero op. Guwapa ka, di ba? You know na. Ka-perfect naman jud nimo, oy. Wala ba ko yung arthritis? So naman Ganang kuan, yun? sad ko ganahan ko nimo kay nindot kay kag pamarog. Kay bali ako ang pamarog, ako ang dating murag ka ng dako kay kog respeto sa kanang mga katigwangan. Oo, kanang respeto na lang ta sa mga katigwangan ba kay bawo na ta matiguang luoy po rin taon kaayo. Oo, sir, ganahan man kay mga tiguang sa kuha. Na makapamalit jud ay na sila ana, halin kay na. Mulang mahalin jud nagmaayo, you know na perfect ba jud kaayo ka. Oo. Ay oo, kasagan ba nila na yung mga arthritis jud daw. Na perfect jud kay mong napili ba Oo, jud gani perfect jud lagi kaayo. Kay wa jud ko nagbahay nga ikaw akong pilion. Isa Napailain. na ba? Unsa pa? Kanang kuan, Cebu de Macho. Cebu de Macho? Ala sir, di ra ba ako taga Cebu? Ay, kabalo Taga ka Banat na. Island man ko, taga Jensan. Okay ra, way problema na. Ay, di pa dyan ko macho. Ano Cebu de Macho? Macho manggug ka, tanawar ko na imong naong. Oh, ang imong abs naabot na sa imong naong. Macho kay ka, oy. Ala, kabalo, jud ra ba mo nga, dalaging-ging, kay panglawas, dalaga kay kag pamurma. Joke ra Cebu gani. de Macho. Joke ra, oy. Unsa naman ni? Unsa ni sir? Endorsement o judgment? Joke ra lagi to Randol. Grabe na pud mo. Nya para pa jud daw na sa uwat. Oh, para sa uwat din siya. Nato ko uwat? Ha? Wala ko giingon na. Wa ko magingon na nang kay uwat. Ayo pag una-una wala jud ko uwat. Nagingon ba day ko nga na kay uwat, di ba? Wa jud ko nagingon. Basta nang ako ang mga trabante ra gaingon. Grabe ka bali jud ra ba mo nga Juling kay nung walay pakay. Oo, kabalo man ko ana Randolph. Ay lang kabalaka. Oo, mao gani. Julie jud kayo. Ay mo lang, mahalin yun na. Di lang kay millennial lang mamalit. Hasta mga alien, mamalit na po Randolph. Ginoo po, ako lang maluoy. Sige lang. Alam ka blaka. Kaya ko lang itong sultihan na ako mga trabante. Sige na. Bye. Bye. Too much. I've been thinking too much. Help me. I've been thinking too much. I've been thinking too much. I've been thinking